and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Kanang imo gina siya pugson sa pagpauban nimo. Oy, ano ka siniswerte? Ayaw pagbuot. Ay, Jayon sa man. Imo kong ubanan o dili? Dili. Imo na di ko pasagdan nga mo ato sa mong bahay. Tangali kong sao ko sa mga tao. Doon na ni Jeep na nagpaingon din eh. Ako na panahon. Jay! Jay, ubanan lagi ko! Uy na, buhi ko. Ano pa? Sumukan ni mo, oy. Jay, ubanan lagi ko ba? Ayaw kong pasagdan. Taon. Uy na, uy, Para! mausap ka in town. Jay! Rol, anto na ko. Jay! Be, alagi niya. Ay, Ayaw kong palaguta! Kalagloto niyo ay! ay, mira tayo. Tinuod yung kaan doon ni Jay. Nga posibleng naulan na si Wina. Pero nagpakaroon lang kinigihapong may amnesia. Aron makapahimo siyag pa doon ni Jay. Ha, kinahanglan mo gawas yun ang matuod. Oh, diin bang kakikan, Day Carol? Ay, sistay! Murag butuon na lang sab ko nga naulian na si Wina. Unsa? Laki, day! Nga na ko nagkasulti ka man, ana, ha, Day? Kung nagkasulti magod ni si Jay, samtang nag-atang siya chip, aron mo ato na sa trabahoan. Unya, galit lang nga mi abot si Wena. Diin man gikan si Wena. Ay, ambot o diin to siya gikanday, uy. Basta kay pagkakita niya na munduhan ni Jay, iya day nang gigunitan sa kamot. Unya, gibira, kay magpauban siya sa ilang bay. Muadto si Wena sa ilang bahay. May gisulti ni Jay. Misugot ba si Jay? Ay, wa, uy. Kay mahadlok man siya malay sa trabaho. Day, dali. Asa man ta, day? Muadto ta sa ilang bahay. Ha? Muadto ka? Gusto ko makigsulti ni Wena, dali. Day, posible ka ni mong makita ang kamatuburan? Ha? Unsay puot pang ipasabot? Kung mahimo pa ni mong makita bago na wala ba'y amnesia katong babayhana. Pero kuan lang di ay nagpakaroon ingnon lang di ay siya. Ambot lang kun ako ba nang mahimo, Day Carol. Pero dali na. Araw atong makita dito si Wena. Nganong? Nga na ibo mo, nakakita mo na ako. Di ba ako man yung baya? Kap, ikaw mismo, nagkakumpirmar ka nga amo ning bahay, di ba? Oo. Makakumpirmar ko ni Ana. Kay narehistro sa barangay ang inyong bahay. Kung mao ka na, way magbuot na ako kuno sa akong buhaton sa among bahay. Pero doon na kapay sakit, Wina. Sakit? O, sabi akong sakit. Doon na kapay amnesia. Tungod ba kay doon ako'y amnesia? Wadang ko yung tatungod nga muli sa among bahay? Ha? Oh. Hain man di ay ang imong amahan. Sige, pangita sa akong amahan. Humanat na mo sultihi. Ngawa na sa igkita pang akong amahan. Bus ako rin magboting among bahay. Kadayot lang, Wina. Ingon ka? Amo gining baya. Pero nga imo man kumpugan. Alang sa imong kaluwasan ang akong pagpugong, Wina. Ay! Ala! Nera day si Wena day ay! Oh, nga naman. Inyo di kong gipangita? Kung nganong imo mang gida sa Anastasia din eh. Nagtuo kang mahadlo ko nga misumbong ka sa kong gibuhat ti Jay? Wen, wa may gisumbong si Carol. Onya, nga rin ang animan mo. Ako mo'y nagpauban ni Carol, Wen. Kay taod-taod man tangawa magkita. Unya-on sa man, kumusta ng pamati mo si mong lawas? Maayon ako. Naglangan-langan na yun mo na ako, da? Gusto kong susihon ang among bahay. Wen, ayaw pagsud.
Tingalig doon ay mga tumba o kaha matumpag ang haligi nga semento. Wa na mo'y labot! Patuo lagi na mo, Wena. Alang ragyod sa imong kaluwasan ang among gihuna-huna. Wena pabantay! Matumpag ako sa kahaligi nga semento! Oh, salamat nga wa maigo si Wena. Hala, oy! Hala, doble na o tatumpaha! Ay, kabala ka, Wena. Wa man ka maigo. Salamat sa Diyos nga. Huwag ka matumbahi sa haligi nga semento, Wen. Unya man, okay ka lang. Wa mo'y labot! Hala, oy! Nahingawan ni mo ang tao. Unya mo ni mo itubag. Haskang nindutag yung batasan ni mo, oy, Wena. Wa ko magkinahanglan sa inyong kahingawa. Sa inyong kaluoy! Kung buot hunaon, kamu may angay mahingawa sa inyong kaugalingon. Wena, paminaw. Wa mo ba makita? Tungod sa pagsigig tayog sa mga aftershocks. Nahimong gabok ang haligi nga semento sa inyong bahay. Og mao na hinungdan nga nung dili ka na mo pasudlon sa nahugno ninyong bahay. Wena, asa ka man? Ay, day! Wena! Uy, ayaw na, day! Nga nung mupugong ka pa man adtong labad, uy! Siya pa'y tabangan, siya pa'y masuko. Mupadayon gihapon ta sa pagbantay sa nahugno nilang bahay. Ay! Haskang! Ano gunagawa ko dito? Ako na lang ang tatot siyang itukmod sa natumba nga simentarong haligi. Oh, mamaayo na hinuon siya pagka-amnesya, ana. Kay dili ba? Kung amnesyahon ka, maoy makabalik sa imong maayong panghuna-huna ang hitabo nga mo'y nakaingon nga nung na-amnesya ka. Di ba? Nilipsad ko anang winada. Uy! Anong bilib ko taong Kamiloy? Nganon di man ko no. Natumbahan na guna siya sa punuan sa kahoy. Mura na bagad og kahoy nga bantilis lang ang nakadatog niya. Dili na ba? Dako para ba yun kaing punuan sa kahoy? Wa man mamatay, oy! Dako bayang sa ang manungo sa inyong isig ka tao. Di man sa natungong ako. Pangutan na raman ang ako. Bitaw, no? Nakasustinir pa yun siya sa kabugat atong punuan sa kahoy, no? Maunay pagaing nun. Kung di ka papatsyon nun, oh! Di yun ka mamatay. Ah, sakto sa ka, Fanny. Sakto sad ka. Okay. Basta kay ako, no? Mituok ko nga wa na'y amnesya ka tong Wena. Dito ko sa ato. Oo, unsay ba yung balita? Ila kong gidid-an nga musod sa nahugno na itong bahay. Pero wa ko maminaw nila. Diriyo tinong ko madisgrasya. Ngano? Natumba ko sa kaligi nato. Tingali ni Labok. Tung sa pagsigi-sigi sa aftershock. Hapit ko matumbahi. Kinahanglan magkapangit at paagi. Nga wala ay makakita kung sa atong buhaton sa suod. Nganon di man mo ipakural ang atong bahay. Ni anang sin, ano sa ingon wa na makasud? Og wa na makakita kung unsay buhaton nato. Mapuslan na yung pag-amnesya, no? Osto, ngano dili man to nato ipakural ang nahugno tambay? Ato ko tambay. Ato gyud. Kay mismo ang kapitan may kumpirmar man nga ato gyud ang maong bahay. Ang maong lina. Malauman kay gudi ay Wina. Sige, ugma, mamalitag sin. Bisag ka ng singgudamano lang, og dad-akin sa tumbay. Dili ka sila mahibong kon diin kog kwartang gipalit. Di mong ingnon nga nagsagop nimo. Mo'y nagsugo nga mupalit kag sin. Dili sila mahibong. Kay mga sigudamano ang sin nga mong dadun sa ato. Pagsuhulag mga tao nga mo'y mukural. Good job, Wina. Nalipay kay ko. Kay mapuslan kay gudi ay. Di ka gyud makakita sa umaabot mahitungod sa kondisyon ni Wena, day? Wa gid ay. Katarang Ang musa? nakita ko si Wena. May mga tulo ka lalaki. Ug murag amahan ni Wena ang nagpaantos ni Jay. Ug nakita ko sa mga akong kaugalingon nga gustong muluwas ni Jay. Sa akong nakita, ako mo'y makaluwas ni Jay. Pero kung sa unsang paagi,
Wa ko masayod. Ug abi mo, tungod sa mao kong nakita, gibati ko ang tumang kaluoy ni Jay. Ug bipatig papaw ang akong gugma ni Aday Carol. Gusto ko siyang luwason. Ginuo ko, ay. Ingon ana ang imo nakita, day. Oh, Day Carol. Pero Tessa, nganong ilamang gipaantos si Jay? Wa ko makita ang hinungdan. Wa gani ko masayod unsaon ko pagluwas si Jay. Basta kay nakita ko lang akong kaugalingon nga nag-atubang kang Jay. Maayo unta day no kung ma-develop nimo ng imong third eye. Ano pa nga matubag ng imong mga pangutana? Day Carol, mahadlok lagi ko. Ay, noon. Dili ko ikaw mapugos, day. Tingali, may solusyon na gihapon ang ipakita ni mo, day. Inig-abot na gyud ni Anang Higayuna. Kap, wa pa gyud masayri kung kinsay nagpabuton ni adtong usang gabi eh. Wa pa gyud nakuhang kasayuran ng mga pulis, Milay. Abtik lang kayo silang nakaikyas. Kung maugani na, posibleng mabalik pa tong nangrakrakap. Posibleng mamalik sila, Milay. Mao ka na hinungdan nga kinahanglang isig bantay lang ta nga dili mapagan sa ilang pagpabuto. Wa day ka mo request og mga pulis aron may mo bantay, Kap. May request na ko, pero murag duha ra ka mga pulis ang idestino din sa ato. Hinoon, doon na naman tay mga tanod. Ay, gubot, baya ning atong lugar, Kap. Kap! Uy, hala, si Ate Fanny. Oh, unsa ba'y nahitabo ni mo, Panyong? Nganong nagdali ka man? Ate, naunsa ka, oy! Ngano mo na ka magigukot og multo? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!